Tay, mayong buntag. Tay, atod na mo tong Shopee gani nga parcel? Shopee? Oo. Wala rin kami order nga. Wala kay Shopee? Wala. Pero ang nakabutang din tayo kay sa karton siya. Ang mga tapping knife man eh. Nagatapping mo? Anak ko may gamay. Gamahan. Ito na naman yung shopping night. Pero imuha man siyang order god kay Victor Kakaktin diri sa Kisupaan. Pero kay kuan pa ni siya tay ba kanang 1,000 wala pa nabayaran. Ha? Cash on delivery man gud siya? Saan kaya ni? Siguro ma'am, manikat. Wala pa may kabalo na nag-order ni. Kasi na ay nag-order sa mga anak ni mo tay. Kabalo ma'am. Dapat kung nag-order sila. Pakibayaran no? Oo, ito na bayad. Gani. Kaya balukod. Di naman gud ni mabalik ba kay gikan mas kidapawan? Na ay mag-amot-amot na lang sa 1,000. Mga tapping knife man gud ma'am daghan. Basig ko ano sa tay ba reserve ninyo sa guma. Shopping night. Ano lang na, nagabay naman yung ginahan. Reserba. Ay tay pa-receive sa namo nya. Ngitaan na nato unyag ko ani. Pa-receive sa namo tay. Kay kuan tanawa do na. Wala man ikat. Oh, tanawa sang karton tay kung Kaya pwede mabalik. oh. Pangitaan na lang unyag bayad basig na ay mga bata mong bayad dira. Oh, na ay mong bayad daw dito. Bayaran daw nila. Ali tay malihog me. O na ay magboluntaryo niya magbayad. Atong tanawon pero wala nga tanawon na. Ali tanawa lang tay kay nada mo bayad. Dali tay. Ali diri ta tay. Opo. Tigatod ra man gud mig parcel. Tigatod ra mig parcel. Diri tay, liog ko diri tay oh. Kay mo mga pangalan. Ikaw ra abri. Dali diri pata. Birahalan ni onya pataas. Birahalan ni pataas. Sige. Ha? Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Oy, hilak ko sa tay. Joke lang taya, walay bayro nun taya. Ah, sige, atubang dito tay. Kabalo ka tay nga nay mo abot? Wala lagi. Wala. Oh, walay bayro nun na kay naa diri 1,000 oh. Nasa imong bouquet. Kabalo ka tay kung kinsay nagpadala wala. Wala po. Wala. Ah, sige na sila yung mensahe. Dear Tatay, happy 70th birthday Tatay. Bigyan ka ng malakas, malusog na pangangatawan. Tatay, salamat sa pagmamahal at sakripisyo para maitaguyod at mapagtapos kami ng pag-aaral. Sa hirap, pagod, di ka namin narinig na nagreklamo. Dahil sabi nyo, ito lang ang isa sa kayamanan na maipamana nyo sa amin. Hindi maaagaw. Tatay, salamat. Tay, hindi man namin masabi sa inyo ng personal kung gaano ka namin kamahal. Lagi mo pong tatandaan na mahal ka namin, Tatay. At salamat na kayo ang naging tatay namin. Happy birthday again, Tay. I love you and I miss you. From Annabelle. Oh, imong anak na si Annabelle. Naapoy isa gikan sa Canada. I wish you the most happy birthday, Lolo. I hope you stay healthy and happy. I miss you so much. I wish I could be there for your birthday. Sorry I couldn't come home. So happy birthday, and I hope you will, and truly hope you like your gift. From Joanna. Tapos na pa isa, happy 70th birthday Tatay. Sana bigyan ka pa ng ama ng malakas na pangangatawan at ilayo sa mga karamdaman. Good health and God bless. I love you, Tatay. Love, Analo. Oy, daggan ka yung nagmahal kay Tatay. Salamat sa mga nag-surprise ngayon. Sa di mo doon kabalong ngani. Salamat po mga anak. Wow. Anak o gapo, no? Oo, anak ko gapo. Okay.
Pero kulbaan ka tayo nga na ibay runon, wala. Di agad mami ay. Wa go may kwarta. Ah. Sige. Tay magkanta tag happy birthday para makumpleto imong birthday no. 17 na kakaron. Wow. Mura na mag 69. Happy birthday tatay. Happy birthday tatay. Happy birthday, happy birthday, happy birthday tatay. Tay oh. Wish tay tapos i-blow imong candle. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Yehey! Happy birthday! Palakpakan na to si tatay! Tay! Nya nalipay, takaron wala. Ha? birthday to you. Nalipay, takaron wala. Ay na jud ay. Aman. Nalipay Na na naman. Ah, Ay, surprise naman ta sa mga anak. oh. So dapat malipay pag ayo no? Oo. Okay, ang effort sila, bisag tuwa sila sa layo. Ila jog gipaabot dire ang ilang pagmahal sa imo ha. Tay, happy birthday. Kami day ang Sweet Joy Well of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mi no nga bisag layo ang Kidapawan og kisupaan nakaabot gyapon mi dire sa imong birthday. Og unta maayong panglawas lang permi sa imo ha. Kamu dia ma'am, napay wish? Wala na. Okay, sige palakpakan na to sabi si tatay. Happy birthday. Thank you. So, Okay. Thank you po ma'am sa effort yun ninyo. Sure. Kalipay na mo tayo nga naabot mi dire. Let's go. Happy birthday.